Residente sa Dapitan nga nakapahimulo sa programa sa medical team mapasalamato ni Governor Uy. Sayro nato ang kinatibuk-ang detalye sa report ni Michelle Balamonte de Ramos. Usa ka residente sa Dakbayan sa Dapitan ang nipabati sa iyang kalipay ug mipaabot sa iyang pagpasalamat ni Governor Roberto Uy pinaagi sa programa sa medical team human nakapahimulo sa libre nga pagpatambal. Si Melodina Sumalpong, 51 anyos, taga Barangay Tag-Ulog, inahan ni Joseph, 7 anyos, ang emosyonal nga nang hinaot nga magapadayon ang pagtabang sa gobernador ngadto sa mga labaw nga nang ginahanglan sama kanila nga maglisod sa pagpatambal ilabi na dako ang gasto. Si Melodina Sumalpong nga nagpatabang ni Gobernador Berto Uy ug ni Mambilin. Daghang kayong salamat sa tabang sa akong anak nga naoperahan ang gitawon siya sa iyang wala siya ibu sa iyang lubot. Ug daghang kayong salamat sa iyong tabang ug labi na gyud sa medical team nga mo'y nagpahiluna namo dito sa Soto nga natabangan jud mi alang sa operasyon sa akong anak. Ang anak ni Melodina nga si Joseph ang wala kinibuho sa lubot sukad pagkataon niini. Gumikan sa ilang kapitos, wala gilang kini na operahan may hinungdan nga una silang midangop ni Kapitana Sheila Sumalpong sa Barangay Tag-Ulo o giubanan sila ngadto sa medical team. Nihini nakadawat ang iyang pamilya sa 10,000 ka pesos nga financial assistance pinagi na sa Provincial Social Welfare and Development Office. Sa among kapike wala gyud mi ka opera dayon sa amuang anak kay apiki gyud mi kayo wala mi kwarta ikaw pa opera. Daghang salamat po di kapitan ni sila Sumalpong nga gitabangan mi niya aron makaduol mi ni Gobernador Uy. Daghan yung kay salamat. Sa bulan sa Marso ni tuiga, gidala sila sa medical team pinaagi ni Miss Herdina Gallegos ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Dakbayan sa Cebu. Din wala sila pasagdahi hangtod nga naplastar ang maong pasyente. Malampusong nahimuan og buho sa lubot ang mga bata ug wala sila nabayaran sa mga tamalanan bisan piso. Sinundi na magpasalamat pud ko kayo nga iyaming gipahiluna dito sa Soto. Mao gyud nay kauban-uban namo pag tabang namo gyud. Ingon man, mapasalamaton usab ang inahan ni Joseph sa gihatag nga cash ni Governor Uy nga ilang nagamit sa pag-abang silang gipuy-an sa Cebu. Gusto ko sa boarding house, si Gobernador Uy bintawon mo ning hatag. Wala pa mi hatagi. Basin magpuyo namin sa kuan kalye. Sa kaluoy ni Gobernador Berto Uy, gihatagan yun minyag pinansyal aron may makahatag sa among abang sa kuan sa ni boarding house sa Cebu. Sa Cebu. Samtang si Tag-Ulo Barangay Captain Sheila Sumalpong ang mipaabot usab siyang dakong pagpasalamat ngadto ni Governor Uy gumikan sa tabang nga iyang gipaabot ngadto sa nanginahanglan nga katawan sa iyang barangay. Gikalipay sa pangulo sa barangay nga wala mibalibad ang amahan sa probinsya sa bisan unsa niya nga hangyoon niini alang sa kaayuhan sa Barangay Tag-Ulo. Kini tungod kay sayod siya nga unsa ka maayo sa kasing-kasing ni Governor Uy. May hapon sa tanan ilabi nagyod ni Gob o kang Ma'am Dina Crisostomo. Unang-una dako kay nakong pasalamat ni Governor nga bisan sa kadaghan sa akong kayuon sa iya dili gid siya mobalibad nako labi na ang ako ang mga pasyente. Daghan kaayong salamat Gob. Utang kay ni nakong dakong kabubuton diha sa imo ang pagluwas sa ako ang mga sakop sa barangay sa imong dako nga tabang nga gihatag sa ako ang mga sakop. Tungod kay kabalo ko unsa ang imo ang kasing-kasing ug unsa ka kamanggiloyon mao nga nagpasalamat kog dako sa imong tabang sa akong sakop ilabi na gyud ni Joseph sa iya ang pagdala didto sa Cebu ug kay Ma'am Dina nga wa gyud niya pasagdi ang ako ang pasyente. Sa pagkaroon si Joseph ang wala nay gihambin nga sakit ug maayo na kining nagdula-dula atol sa atong pagbisita kaniya sa ilang Pinoy-anan. Si Miss Gallegos ang nagkanayon usab nga ang mga pasyente mubalik usab sila sa maong tambalanan aron pagsirado na sa iyang colostomy ug dito na dayon kini sa iyang lubot mo pagawas sa iyang hugaw. Karon sa Ginoo maayo ang operasyon na
Wala nagigibate ang akong anak nga sakit. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mereluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.